Good morning guys! Madung buntag karatong tanan. So karong adlaw guys, mao na gilahang coronation day ni Kim Kim. Bikapan kong baro. Excited na ka? Excited na kasi mo. Okay, so karon guys, mo to sa miss ka ng merkado kay amang kuha na gidahang gown ni Kim Kim dia. O man mo makuha gapos hapon kay wala mo makuha gapos hapon kay giabangan pa kunon dyan tawag gabi nga tuan na amo na kuhaan karong buntag. So amo sa kuhaan karon sa uban si Kim Kim ya uban-uban man imong bajing gamatoy. So excited ako kaadto guys para sa hang chikiting din ako parang Kim Kim guys nga makita na nga mo paso ha. Excited na si mama lang kasos papa Gabriel wa mo uli Karon? lamita to ning ulis papa no sagdi okay ra na. Okay, no. So kita-kits na talaga tuon guys. Atos Uli si Papa? atos function hall sa i-held agilahang coronation karong adlaw. So atos sabi guys, haram patanahon sa isang gown karon. Guys, sama nagikuha ang gown ni Kim Kim dia. Haram patanahon atos bay. Mora na mit color sa gown ni Kim Kim guys dia. So haram makakita ra mo unsa inagsuot ni ja. Muna isang gipili kaning blue green nga gown. Muna isuot ni Kim Kim unsa inig gown nila. So unsa na guys, karon di na bangkagon kay na nakasud na si just bag. So mo na isang props karang racket sa badminton. Kaya nagiandam daan pati isang sandal, isang shoes, ya nakaandam na. Kay karon tatad guys, mularga na Miss Kim Kim. Ato na mi. Diyan nami guys sa Untaga Function Hall. Ari man dari mag coronation ang mga bata. Pili sa tasedog. Okay na bag ilang bitaw pay tawo dari. Nami gipaabot. Oh, nice naman ay. Be. Oy, nice sa kaadzo. Kim nalikim mo pas Ernil Kim. Pas Ernil. Dala guys, isuot ni Kim Kim. Isang gown. Oh, against the light man. Okay. Ikaw suot kin isukod. Yan na pagwapahan na gamang bajing gamatoy. Siya, lipay siya kay na isang buhok nga gamay. Di ay sumpajag buhok kuno dia. Buhok ra banis ka bajo dai. Bitaw. Or magwapa og samot. Hey guys, ang makeup artist si Arnel. Arnel, antipas. Sarang kagwapa ka azo. Mangita mo mang makeup guys. Makeup ni Zah, tibok buhol ka? Tibok buhol? Tibok buhol guys. Makeup ni Zah. Mao pa ni Zah nag-makeup sa katong pagkasalitiri. No, ikaw may service no? Zah may kuan guys sa kasalitiri verse. Kami lang may isang kinawahian ng make-upan dito kay dugadan man ni Kaazo. Karon si Samoy ning make-up ni Kim Kim. So unsa na ipakita ninyo guys ag finish nga panidza trabaho. Tara guys, ato nang tan-aw lagi sa final nga kuan yung makeup ni Kim Kim. Bulag na. Grabe nga kuha be. Dali. Arang ko pa ha sa mong bajing gamay. Oy, grabe na. Simod. Pag simod guys, no paut. Ang ko pa ha malagi ni mo dai. Grabe nga pa ha mong bajing gamatoy. Oy, ato bang. Oy, thank you Kaazo sa nag-makeup sa mong bajing gamay. Arnel Antipas. Thank you. Ilia, ato i-print na yung mga ayos. Salamat sa nagpahagam dani. Wala guys, nasiksihan na kang batang gamay dito ko. Ilisa na naman guys, magkuha na sila. Lahang ilis na sila guys, mag-introduction number na sila. Arang gopahag among kimi-kimi. Nagpa-retouch kaya natanggal ganiha. Sa mga i-apil og was tubig. Tiya, grabe nga po Kaazo. Oy, smile me. Anong kita sila ate? So, kung nag-program nila guys.
Let's may have my snake. Queen and Queen of Hearts, candidates in their production number. A round of applause. Production number na nila. Hiyag na gamay bazi. Whoops, whoops, whoops. It's a round of applause. Panikamot ba tayo tao, Siza? Turn on everyone. My name is Annika Leon Tobokore, 4 years old. Sensei Kewa! Ang sarap. Okay. Hello everyone. My name My name is Jayus. Please. from Kiwan. 5 years old. Kewan. Yay! My name is Yakim Ratu. Kewan! Na guys, naka-sportswear na si Kim. Isang badminton. Or doktor. Badminton na siya. Badminton girl. Cellphone. Oh, na. Aw. Okay, retouch. Okay, nalang mo sportswear guys. Mga kimi-kimi. Sa white tanan. Yan na guys, naka-summer attire na gamang batang gamay. Yehey! Kaya day? Aw pa. Kiyay hay nga na ha, kay summer attire na day. Ara, oh, duluan ka kuya Kinkin. Okay. Oh, last. Okay. Ah, gupaha gamang baji. Oy. Paha, oy. Paha sa batang gamay, oy. Summer attire na sila.
Beautiful sa mga baby Kim Kim. Beautiful sa mga Kim Kimi. Oy. Dahil nagbuhok ni Kim Kim, nga hinagman. Okay. Wait tayo. Dahil sa dijang ate Jamila mo'y magkauban. Harakas kuya Kim Kim. Kira na Kim. Starting off with 9 runners-up. To become a professional educator. Princess Lorraine R. Torion is the daughter of Mr. Ray Torion and Patanawa na. Elia Kim Escorato. Its Zion's race is the sun. Hinahinay, Bi. Hinahinay. Hinahinay ra. Is the son of Mrs. Rizani Victoria. And his favorite food is fried chicken. His favorite color is red. Green. Ambition in life is to become a policeman. Princess Ilaya is to become a doctor. Ladies and gentlemen, our third runners-up. Ay. Second runners-up, Prince Archel Angelo Tacho and Princess Juliana Libres.
Humana ka sa ilang koronasyon. Yeah. Humana ilang koronasyon. Salamat Kazo. Salamat sa nag-makeup, Arnel, Antipas. Guys, basta magpa-makeup mo diya sa mga mga event. Nga Dani. Hangwa pa sa mga dagang gamatoy diya. Siya. Nakagwapa oy. Sana all. With Arius nga grabe ka gilak-gilak char. Napay sang corona nga oh. Oh, pagka nagikitasan ka. Di na miss bye guys. Bulaga da. Nagdagdag hambalon si Kim Kim guys oh. Enjoy ka. Enjoy ka Jo. Hapla ni later guys. Enjoy gadi hapla later. Sana humana ka dyan guys. Salamat ka Ajo. Karon na. Daghan na magbalon to. Maghapon kay panglabog to gidaan nila. Daan nila Kuya Kinkin. Og tara guys. Humana ka dyan. Ilahang. Humana ka dyan din taon guys. Ilang kanbasing ni Kim Kim. Yeah, tangtangin ko sa isa. Thank you Lord na humana ka dyan. Salamat sa Ginoo makapahuway na gazid me. Makapahuway na gazid ni taon guys pro practice. Dino, Ilia. Papahuway po practice. Hapla si Kim Kim oy, arang katuguna ah. So sino ako. Tugin tawag bata, grabe itong kapuja po doy. Grabe itong kapuja tong ilang kuan guys. Events nila. Oh, salamat sa Ginoo kana human na. Thank you Lord. So guys, nahuman na gazad ag ilahang coronation nila Kim Kim. Salamat sa Ginoo kay nahuman nga way kakulian na nga kuan gazad guys. Ang mga chikiting ning cooperate din taon, way taon pang saputa. Isagunson ba to silang pinaraktis nila. Ano nga wala gipang kapoy na gadto ilang mga naong tos Kim Kim hapla kaadyo. Salamat kaadyo Lord kay human na gazad ug daghan kadtong salamat sa mga ni suporta ni Kim Kim labi na sa katong ilahang pag kanbasing katong mga ning hatag ni Kim Kim og kanang cash. Daghan kadtong salamat kay bawo na mo guys ug kinsa mo so di na mo na matagsa-tagsa daghan kadtong salamat medjong gisuportaan si Kim Kim sa ijahang giapilan karon. Thank you so much kadto guys and God bless you more guys sa inyong tibok pamilya. Amping mo kanunay, love you all. Amping mo kanunay guys. See you sa mga another vlog.